kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulon-an nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan, unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo niining pan, usa matag inom ninyo gikan ining kupa. Gisangyo ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa ang mukaon sa pan sa Ginoo o miinom gikan sa iyang kupa, sa paagi nga dili takos nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinahanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mukaon sa pan ug miinom gikan sa kupa. Kay kun dili niya ilon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo inigkaon niya sa pan ug ginig-inom gikan sa kupa, siya ang nagpahamtang og silot sa iyang kaugalingon. Mao hinungdan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton ug nagmaluyahon ug daghan ang nangamatay. Apan kung sisihon nato una nato ang atong kaugalingon, dili kita silutan sa Dios. Apan kung silutan kita sa Ginoo, kini maoy pagpanton lamang kanato aron dili kita mahiapil inig silot niya sa kalibutan.